Hebreo Kapitulo 8. Si Jesus ang atong Pangulong Pari. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay Pangulong Pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios dito sa langit. Nag-alagad siya ingon sa Pangulong Pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tawo. Ang tanang Pangulong Pari gitudlo aron maghalad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong Pangulong Pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung aniya pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari kay aduna na may mga pari nga naghalad og mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang ka kopya o anino ni atong atoa sa langit. Sama usab ning ini ang nahitabo kang Moises. Sa dayon na niya pagpatindog sa tulda, giingnan siya sa Dios. Himuha gayud ang tanan sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo dito sa bukid. Apan gihatagan si Jesus og paryanong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Sa samang paagi, ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tawo nga mas maayo kay sa unang kasabutan tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saad. Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, miingon siya, nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa, wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel human ni adtong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balao diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawhan. Ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka lumulupyo o magsulti sa ilang isig ka lungsuranon. Ilha ang Ginoo kay makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan sa nahauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay.